sige na gitag kabati ron nga ang buta giayo na say bungol, nakadungog, amang mga depikto ni sa atong kinabuhi. Ang Ginoo di ay di gid siya musugot na depiktoso ta. Iya gid ang ayohon. Pero niining ato karong ebanghelyo gipakita dinhi nga dunay gamay nga proseso ang Ginoo sa pag-ayo nato aron mawagtang ang atong mga depikto sa atong lawas o sa atong pagkatao. Pangutan ako nun ang imong tupad. Ing naon sa may depikto nimo karon. Kay mura magdaghan-daghan nato na agi mga depikto, no? Nya ang Ginoo na iyatang ayohon. Pero ang siguroon sa Ginoo nga iyatang ayohon aron mas monindot ang atong pagpakigrelasyon sa atong isig katao o labing dako gid niyang tumong anong ayohon taniya aron mas matuman nato, mas mapuy-an nato ang iyang mga pulong. Yung saan nimo pagpuyo sa pulong o di ka kadungog, nya di sad ka kasulti, nya di sad ka kakita. Maglisod jud tag puyo sa pulong mo na ayohon niya kay ang tumong ana nga makapuyo tas pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa gibutang diri ni Santiago nga ang tao nga igo rang mamati sa pulong sa Ginoo pero di magtuman, iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Kamoron, kusog ba mo mutuman sa sugo sa Ginoo sa pulong? O mamati ra gyud? No, daghan kayo nana. Nabi tayo mga palahubog kay tanan nga ning nagpa-picture na ako ba pag-agi na ko nila sige sila ginom niya ingo de padir idol jud ka namo please picture me diri sige kog tan-aw sa imong YouTube padir ana palingaw kay ko padir nako ang kasagarang malingaw ni akong wali kana mang mga buangon. Ako lang sa tong gisulti ba kay usahay ko ta kita gusto lang tag enjoy pero ang pagpuyo ba mo na importante nga hashtag ning nagwali ambot nakapuyo sa gani di ba niya nganong di man ta kapuyo kay dili kayo klaro ang atong pananaw sa atong isig katao. Bisan pag magsigit tag simba, bisan pag nihikap na si Jesus nato naa di ay gyapoy porsyon sa tong kinabuhi nga di klaro mo na ang buta dire iyang ang unang yung process iyang gigunitan ang kamot nya gida niya palayo sa balangay pasabot ang katong community ba nga tuwa siya didto gipalayo siya kay kani manggod sang community usahay mao ni mohatag natong kultura nga maglisod tag kakita sa kamatuoran. Sama na karong kultura nga pwede na ginang magpuyo-puyo. Di ba? Kultura naman aron. Napaday mauwaw nga magpuyo-puyo, way mga kasal. Napaanay mauwaw? Wa na oy. Sa una ang mga babae ug lalaki magkuyog na gayna niya makapuyog balay nga sila ra duha way kasal purting uwawa ana magminyo gidayo na. Pero karon, wow, tagutloy anak, tagilmay anak, tag 20 na katuig, wala. Nga naman, wa man say buyag. Kultura naman na. Karon, napaday mauwaw ng mamabdos ang babae, niya way bana. Napaday mauwaw na, nga magbusyad-busyad ang tiyan, maglakaw. Kultura na na, di na ta mauwaw eh. Di maday ko mamabdos. Di na ta manaway. Di ba? O di na sila magilty ba? Nganong namabdos man kung wa man ko'y bana? Di na. Kay, ay da, accepted na na. Nabuta na tas kamatuoran ba nga? Dako, hindi kining saha di ay. Kanang magtipon-tipon, magkunuhay, magminyo ang lalaki o lalaki, niya babae o babae. Wa naman mabuyag na. Di naman sa sila mauwaw, isog naman gani hinoon kayo na sila, amo ning katungod, amo ning right. Oh, yes. Humanly speaking. Pero ambot ka ha, ang Ginoo. Maubasag ka na iyang gitan-aw nga inyo ng katungod.
inyo ng right sa titubag nato sa Salmo. Ang nakatagan, duol-duol mo sa Ginoo. Ako mangudigo lang sa ko eh. ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa balaang bukid sa Ginoo. Justice, katarungan. Basig ang kaning atong gitawag og katarungan para nato matarong, pero batik na di ay moto gidaan ni Hesus ang buta palayo sa mga tao aron makafocus ang buta nga sila ra gyud mag-istorya sa Hesus. Kining pagsimba, kanang pagampo, kanang pagrosaryo, mura mo ana og gigunitan, mura ta ana gigunitan ni Hesus palayo sa kalibutan. Pananglitan sa inyong balay, magrosaryo mo isip pamilya. Pag ngang TV, pag ngang cellphone, manimba sa dinhi, pag nga ang inyong cellphone, naam say uban nga nakaon ang cellphone, inigtingog, kita naman hinoybiyaan. Mulakaw naman noon dito aron mo tubag, niya mo balik dayon, manguros og balik. Ngana, kung nang yawa, ay balik na sad. Niya, o mutubag na sad, mo tingog na sad, ala, daga na sad na to, tubag na sad. Ang uban, di mo dagan, pero magsiging reply. Ay sa diya pagsamok-samok kay nagmisa pa. Dugay makini na humili ani parian ni. Libakon pagpari. Wa kabiya ba? Og daghan kay ron mga anak dili makabiya sa ilang cellphone, sa ilang mga kaning Facebook, sa ilang chat, di kabiya. Aron lang makighiusa ni Kristo. Mao na kanang pagrosaryo sa panimalay, nya i-off gina tanang mga gadgets, nya magtingob mo rosaryo, mura mo ang nagigunita ni Hesus palayo sa kalibutan. Aron makafocus og paminaw. Nya gipangutana din ni Hesus ang buta. Nya na nakay nakita. Insya kita kog mga tao, pero mura ra magkahoy galakaw-lakaw. Lingi ako nun na imong tupad. Unsa ma tao na sa tan-aw nimo? Klaro? Klaro nga tao? Usahay ra ba? Ingon ani sa ta nga ang tao equivalent sa kahoy. Tanawa, naa sa mga highway, dili putlon ang kahoy nga ni-encroach sa karsada. Wa gid ta maluoy sa mga taong motorista nga posibleng maparok anang kahoyan. Na mabangga nya kusog kitang moingon no obstruction on the highway, dili pa parkingan, pero naa diha nagparking ang kahoy dako kay punuan nga naman ayaw putla kay ngilad na kay against na sa environment. Unya kun mabangga ang tao diha og mamatay, ha, unsa man sakto na galibog na ta, unsa man ni kahoy o tao? Basig mas importante ang kahoy kaysa tao. Maubitaw nang gipangputol na ang mga kahoy sa bukid, way ni badlong, illegal logging, way ni badlong, gihimong subdivision ang usa ka bukid, gipamutol ang tanang kahoy, way ni badlong, ngano man tungod kay makakwarta man. Kanisad karon ang kwarta na sad mo'y mas importante kaysa tao. Putol hasta kahoy basta anay kwarta. Pasaylo alam ko ninyo mga authority kay naglibog pagyud ko ani ngano ang mga highway sama ang mga national highway nato dinhi, at least dinhi sa Cebu, ambot kas ubang mga lugar sa Pilipinas, basta sa gawas sa nasod ang mga national highway, bisan gani ang mga secondary kana mga provincial o city road nila, labi na gyud og mga highly kana gyung kuanagid ba developed countries, wa jud ko kakita, ambot na ba mo nakitaan nga ni-encroach sa karsada ang mga kahoy na basig na nga mo'y gisunod nato. Napamaganing ilad kay diha na diha sunahan ay taytayan pag-abot sa tumoy taytayan ni-encroach ang balay, naghimo pag yung tindahan. Basig ang tanawan ng tag-iya ng balaya, ang mga tao mura ra gyud tindahan.
Bahala nag mga sango mo sa akong tindahan. Banggai lang niya na ninyo kay ikihata mo. Pero ni-encroach siya. Unsa man na? Obstruction. Wa man lagi nakabadlong ana. Naglibog pata. Ngilngig man ko ng tawhana gud. Mao mo gunay gamhanan dinhi. Mao di ay. Sumura din na siya si Herodes. O nang patay gyud ang tao. O na, unsa man ni siya? Katarungan pa ni, matarong pa ni, ipalayo tas Ginoo mo tong gihikap pag-usab sa Ginoo ang nakaron. Unsa may mahitabo? Gihikap ug usab ni Hesus ang tao. Pagsunod hikap, ningon din unya, kakita na ka ang word nga gigamit mitutok siya ni Hesus. Og ningon din siya, natinaw ng akong pananaw. Mao na ang gitawag og conversion, change of heart. Kay kani mga tong kasing-kasing mao sad ni magdiktar sa atong mata. Nay usahay di ka ganahan mo tan-aw sa imong silingan kay galagot ka, gahambin kag kalagot. Di ba? Mabuta ka in relation sa imong silingan. Kaya gano, lingi o usaban ng imong tupad. Ganahan ka mo tanaw sa naong ana. Ganahan ka. Kanang nangutang nimo nga wa gyud mo bayad, tao pa'y tanaw nimo nila. Unya ganahan pa ka mo tanaw. O basig saylo-sayloan lang na sa imong mata or kung imong tan-awon, imo sa nang sigahan. Ikaw sad nga nangutang nga wa gyud bayad-bayad, ganahan ka mo tan-aw sa nagsigpaningil nimo. Kamong mga asawa karon nga niya dinhi, at least ni ama mo dinhi, ganahan mo tan-aw sa naong sa iyong bana. Ganahan pa mo? Niya kadtong na iring-iring niya mga 20 years ago nga nasakpan ginimong nagkabit-kabit sila, ganahan pa ka mo tan-aw sa naong ato. Nawa na. Ganahan pa mo mo tan-aw sa naong pare. Ha? Kaning pariya, ganahan mo? Mamalit mo slat. Nawa na, di na mo ganahan. Todo sa slat na sad. Gahapon, natandog kay kustangan. Kaniha, wa lang ko kaabot yun. Di malas ko ato, hinautot ta mamalik to sila. Giingnan ko sa akong mga kauban din ni sekretary. Father, diri ba yay mga buta nga mianhi giagak og mura sa to siya anang deform sad ang lawas mo'y nagagak nila kay namalit og slat mga buta naginunitay ko kuno nangana diha kay mo palit og slat nagpa-picture in town sa kanang akong picture diha nga igo-igo ra man sa taon nang naong nako diha nga diha kuno nagpa-picture kay wa man kaabot nako. Mga buta nga kanang masahe ang tingin ito sila, kanang ilang grupo-grupo ba? Nanganhi, nakakita, nakaabot sa itong parokya, kay mo palit og slat, kay nakakita sila, bisag ang ilang pananaw, ilang physical nga pananaw, nawagtang, pero nakakita sila nga, mauni ang nindot buhaton, mamalitag slat, ang gamay na tong kinitaan, ato ning tigom-tigomon ambot pila ka sila kadto kabuan or pila ka katuig silang gatigom ato aron lang makapalit og slat. Kamo di man gyud mo buta physically kadungdo mo sa atong opisina. Kadungdo man di mo palitsan mo og slat dito magsigim lang kung tagpasangil. Way kwarta. Anya, kamo kuno'y kuhaag pananaw. No? O kani dili lang ni karon ha? Kadaghanan ni. Katulang dihay gahilog kog masakiton. Hapit na mamatay ang iyang taong papa, akong gihilugan. Nya na naging luha sa iyang mga igsuon. Ang usan laki igsuon nga butang nga naglingkod sa daplin. Pagdayon na kong lakaw, pader, gaana sa kamot. Abi na ko bag ungo, kay kanang ungo ra bang tunol ra man sa kamot. Pader,
kuha dawatan ni pader nako unsa man na ing siya nga kuan lang sa ni kana kay duha mo to ka slots atong ipamaligya na 2,000 na asay 500 katubag kani ba kaning pagkuan ni retablo tag 500 man ting ito ni atong banani ingon din siya nga di man ko ka-afford atong usa pader katong tag 2,000 kana lang usa ka slot ako pagtan-aw nako gakupot in tawag 500 ang buta kana buta gyud ba lingkod daplin murag kumuton atong kasing-kasing oy ako gud nga akong stipend ako na lang sa kong ipalit og slot ako gani nga igo ra dupa-dupa nya kolekta dayon di mo palit nya kadto hinong buta kadtong mga habal-habal driver tricycle driver labandira nagbantay rag bikiri mo palit di ba nya ako di mo palit mo na ako kada nako kadawat dinig stipend ngita jud kog paagi nga makapalit yung kog slots kay nga naman mao man ang gitawag og pagpakighiusa sa simbahan. Mao maning usas mga paagi nga magpalambo ta sa simbahan og sa pagtuo nato pinaagi sa mga kalihukan og mga facilities sa simbahan. Panalitan kani dinhi, mahumanan natong trabaho di atong grounds, gisugda naman nagtrabaho, napalit naman na nato diha ang mga yuta og may gani kay naasay ni ingon nga okay ra pa diroy anam-anam lang bayad kutob tapos tuig ang uban kutob Hunyo unya magsige mong palit di kabayad ta nila lipay sila lipay pud ta nyag matukod atong kumbinto diri sa Luyo di okay na kayo nindot na atong simbahan di ta malipay ana di mo malipay purting lipaya tan-aw gani mo na inyong mga bangko gilingkuran mahal biya kay ng bangko pero napalitan nato di kay mo kakita ani mga klasihas bangko sa ubang mga simbahan naay mga pipila ka simbahan nga mapoporihaan pero maglisod ka kakita ngano man high quality man mahalon ba pagkahimo nya ngano man naka-afford ani tungod sa nakighiusa nato kani atong murag duwa-duwa nga palit-palit og slot ni bunga sa nindot kaayo nga mga pasilidad. Unya kay nindot man makakita ta mas mulawom, mas mutinaw, dili hanap ang atong pagsinati sa presensya sa Ginoo. Mao na hinaut unta nga mosunod ta ni Kristo, maminaw ta ni Kristo, magpahikap ta ni Kristo sa atong kasing-kasing aron mutinaw ang atong pagtan-aw sa atong isig katao, pagtan-aw sa simbahan, pagtan-aw o pagtabang sa mga panginahanglan. Matod pa ni Santiago sa atong unang pagbasa ang sa tiyang giingon dire alimot naman ko ato ingon siya dire nga apan ang tao ang tinuod nga pagtuo mao ang pagtabang, pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod. Ang tinuod di ay nga pagtuo mao di ay ang pagtubag sa panginahanglan sa atong katilingban. Ano man kung moabot naman sa kuan ni sige na manindog na ta.